Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, ningning tungura karon ano sab gini ang programa sa PBCM gon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kon PBCM magadapit usab kaninyo nining usa ka programa tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing og magapanghinaot nga kamong tanan karon kung naa na kamo sa inyong nahimutangan na kamo sa kabaskog talagsik sa inyong mga panglawas din may magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga gitulo ni Master kanamo padayot sa mga among gitulo kaninyo mga kamaturan nga makapaghatod sa tao sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga gigamit isip preferensya dili kini para sa pagsupak sa Biblia. O ining tumura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsuunan no sa PBCM compound sa ilang pagsunod labi na sa mga chapter president. Kumusta ka ninyo? Diin sila usab nagpahigayon og mga radio station sa ilang dapit sa ilang pag-abaga para maialagad kining programa. O sa pagpatalim karon sa usa ka abogado, kumusta ka nimo Attorney Samuel Arnado sa imong pagsunod uban sa imong pamilya. Ug labi na sa mga kaigsunan diri dapit sa Kalaberia no sa Tanang Suok. Kumusta ka ninyo? Labi na kang Boy Binlot no? O kang Elsa diri sa dapit sa Mati, Kalaberia, Misamis Oriental. O sa chapter president nga si Monticelio Sosoy Monticelio nga mo'y nagdumala diri sa Calaberia. O sa tanan usap mo makiigsunan sa pagsunod ng Brother Jerry Edkila diri dapit sa Taguluan ni Misamis Oriental, diri dapit sa Balingasan sa makiigsunan, o sa Bilitinan diri dapit sa Aplaya no sa dapit sa Baybay. Playa sa Misamis Oriental, kumusta ka ninyo? O diri usab sa mga kaigsunan sa naghilayang dapit party diri sa Hingog City, kumusta ka ninyo? O nining tumura dili nato usab kalimtan ang atong pagkahiusa sa pagtigom no naghiusa sulod sa katuig dunay tulog na Disyembre 29, Agosto 19 ug ang Marso 10. Labi na usab sa mga paghatag nato nga binulan para sa adunay mga grasya lugar diha sa ilang tagsatagsa kakaugalingon nga dili nato pagkalimtan para sa reconstruction sa atong PBCM Palace no. O dinig tumura karon magapela pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kinisab si Brother Dibs Rizaba, makikauban kaninyo nga kaigsunan nining atong tulaman ng mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamaturan. Ako na lang dayang pagpangumusta sa mga kaigsunan tuluyang nagasudong karon sa online. Mga kaigsunan natong nagmainiton gyud sa paglantaw pagtan-aw nato diha sa YouTube. Maingon mo sab diri sa Facebook sa mga nakalaing dapit karon sa nasod. Hinaot nga ana kamo sa may kahimtang karon ug may panglawas mga kaigsunan o karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban pertong ministro o evangelista. Kumusta usab kaninyo magigalano mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaban, katabay yung usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga mo ikapadagat na kaninyo. Ug nining kayo na ihatag ko pa kamo sa pagpaila sa kaubang evangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Eugenio nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangmusta sa atong station manager sa Butong Pinamungan Cebu ni George Tampulay o sa kapikas Janet Tampulay nga kinatong programa
mabati ngayon dito sa alas 12 dito sa Launa sa hapon sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan, Cebu. Ug akong mga pagpangusta sa naghatag og kinabuhi sa maong programa nila ni Sosimo Telebrico, kang Demuel Telebrico, kang Jones Estopia, o kang Bernabe Telebrico, kang Rante Telebrico, Jeffrey Telebrico, o kini po yung boss ng Igsoon, yung Gala, Brother Rene Telebrico, nga mo yung usang nagsuporta sa radyo natin FM sa Butong Pinangan, Cebu. Kung may karoon higina mga kaglaan mga igsunan, ako ka mong iatag sa kuban ng Master. Kumusta o may pagpaminaw usab sa gihapon? Giniyang ng iso ni Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos, magtiguban kanino ni karon atong programa. Hindi kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinyo bininimong sigahan sa RPN, DXKD, Kinabuhi, Crescencia City, matag-adlaw Domingo, alas 12 ngadto sa Launa, ang tagna sa kahaponan mga kaigsunan. Live usab sa Facebook ang atong programa, o makita usab sa YouTube, o masundong usab ninyo kami sa para sa Cable TV sa TV5. O dinyo usab ninyo sigahan sa RPN, DXKD, Dipulog. Mabati usab ang atong programa matagadlang Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Live gihapon sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab sa YouTube. O dinhi sa RPN DXKD Dipulog, ang programa mabati matagadlang Domingo, alas 12 ngadto sa Launa ang tagna sa kahaponon. Ug ang programa sa PBCM ng mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 23 ng mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYNA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa Tunubo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungan, Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa Launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa Launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon, ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabi o matag-adlaw Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa DXRC Radio Komando dinhi sa Valencia City alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa Launa ang tagna sa kahaponon. O mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia City sa Maorigapon ang tagna. O dinhi sa Manila Fortis Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Pagayan City sa RMN DXPR alauna ngadto sa Launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Kalamba, Misamis Oriental sa DXMN FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. O dinhi sa Cagayan City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa dinhi sa Dicsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Waikurat FM matag-adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa gabion sa Bay Radio. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ug sa pagdumala sa Presidente Madam Daga Eugenio. Ug dinhi sa Ngog City sa Real Big Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Kumusta sa mga pagsunan nga naminaw ka nato o nagasudong ka namo via Facebook Live from United States of America ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson sa Blackport, New York City, ni Sister Rachel Barbosa sa Moranos Graham sa Oklahoma, o usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America, ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminio Hermias, Rever Lelita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasundong sila kanato sa itong programa via Facebook Live from United States of America.
Atong igsoon membros Eugenio and family din sa Santa Elena Prosperidad Agosan del Sur katong igsoon engineer brother Derwin Mangalos usab nagapatalinog. Kamo tanan karon nagasud-ong og nagapaminaw din karong registration nga inyong gisundan kalaki pa kamo sa among mga gipanimbayan. O karon sa pagdiskuss sa tema, balik ko kamo kang Reverend Sarge. Mga mahalamong tigpaminaw, nining tungura karon Brad Ronald, Brad Tiber, Brad Rene, Brad Rone, ang ato namang pag-esgutan ang pagtubag ang giluwatang pamahayag sa usa ka pastor sa Seventh Adventist nga nanukad nga nagprograma dinhikod sa dapit sa dipulog sa DXKD RPN, no? Alas 7 ngadto sa alas 8 sa matang ato Alas 6 dito sa alas 7. Kunya may pagpamatuod kining nagbandilyo nga si Bendilyo sa Sabadista, no? Nga kita kuno sa atong paghatag og kuan Badrone, nagbalik-balik kuno ta tungod kay kanang gisgutan kuno nga naghisgot man gud siya og kanang kung mamatay daw ang tao, kung ang lubnganan sa tao nga butangag lapida kini daw matod pa niya dili na mao. Unya iyang gihatag ang katarungan nga giputol-putol daw kuno nato ang iyang rason mao ay hinungdan nga nagpataka lugar kibali kuno hayta nga naghingalan kuno ta niya og bakak. Unya kung naaman po namati nga gisumuhan pwede po sila nga dili mamati brother, di ba? Tinoon. Ang ato man lang anong gibalik na mo ni pag-clearing kay gi-justify man niya nga wala kuno siya mamakak para matagad sa mga kahigalaan ang mga rasonis niya atong ipabati na drone mga mahalamong tigpamaylaw inyong patalinghugan. Okay. Ato nga nadunggan ang atong mga diehard listeners sa PBCM. Namatod pa nila Bindilyo Bakakon. Ilang gibalik-balik iso niyon ko daw nga dili mao ang pagbutang og lapida sa lubnganan. Igsoon mo na resultas putol-putol. Igsoon mo na resultas putol-putol. Okay. Ato Nakita nato nga gibalik-balik kuno namo ang pag-ingon daw niya nga dili na mao nga kanang lubnganan butangan og lapida. Ikaw bitaw nagrason ana, pero para sundan nato kay mao daw inungdan nga nanganlan namo siya bakakon di sa ato pa di gyud siya mo admitar nga siya na bakak kay para niya kami daw nga nagwali diya sa kang master nga katumanan sa Espiritu Santo, kami daw kuno nagbakak. Kung ikaw pasultihon pero sa mga nakasabot o nagtuo wala mag-ingon nga bakak. Kay kung ikaw mao ang dili bakakon nganong ang mga Katoliko Romano ang dipensor diri sa dipulog na si Veritas o man mutuo nimo. Ang uban pa nga si Adventist Reform nilain gani diya sa inyo ha. Nagpasabot nga disumplado na diya ninyo na nito ko na ninyo. Iyon niya nara matag-usa doon ay baruganan. Kung ang baruganan kadipinsahan mo na nga mag-unsa man ang atong pag-ingon nga bakak o dili ka pamatudan. Pero pamation gapon nato ang dugang niyang katarungan kay kambyada ra ba mo Bendilyo nga sa nadugay na kay amo mang napamatud-an nga naa di ay ang lapida sa Biblia. Motong niingon daw siya nga pwede daw butangan ang lubnganan o lapida para ni atong mga tao nga makaabot maka-afford kay wa mo kuno mabasa nga dili kuno gipakasala ka og walay lapida na kay wala man ay mabasa nga gipakasala ka og walay lapida kay di kuno doktrina sa Biblia nga naa gyud butangan og lapida mo nang amo gipasabot siya nga di man og preacher ta nga tinud di
di man ta mag-ingon kay naa man din ang rason nga pasagdan lang ang tao og maka-afford. Nganong mo ingon man ta kanang lapida dili na mao. Kung ibutang sa lubong. Kon ibutang sa lubong, Conclusion mong gudayon. conclusion man. Pagbiada dayon pagkaibaw niya nga, uy, mabasa diya. Pagka nabasa na po, giatake na po damong gibasa na Biblia, pero sundon talag. Niya pa ang dugang niya nasod sa mga ng labing Domingo niya atong pamation. Okay. Ang atong giingon, walay doktrina ang Biblia nga magtudlo sala ang lubnanan kung butang adili butang ang lapida. Wa po nag-ingon nga sala po butangan. Muna ngayon ko, ipatiwas lang God, ipatiwas lang friend. Ano ba walay bias ba? Nga ningon ko pagsulte, nga pwede butangan mo kung na kay kwarta. Ang atong giingon, walay doktrina ang Biblia nga magtudlo sala ang lubnanan kung butang adili butang ang lapida. Okay, no? Klaro na lugar nga. Ang iya day ko nung giingon Badron, dili day ko nung sala nga ang lubganan butangan o lapida. Unya, kay sa makaapod lang lugar niya na, no? Kaya wa man kuno'y mabasa na ipakasala ka nga butangan o lapida. Wa man kuno'y mabasa nga kung magbutang kag lapida, ipakasala ang tawa na ang question man ron, nganong nanubag ni? Una, ang rason ni mo, bendilyo, nga nagbandilyo ka, timan iba. Ang imong rason, sa panahon sa Biblia, walay lapida. O tanawa ha, sa panahon sa Biblia, walay lapida. Di sa ito panangita ni, to counterpart sa imong pag-counter namo, diya sa imong rason, kay kami magkapiki, di kay kami piki, kinanglan kami mupaka, nataliwala nini, ikaw may mupaka o mipaka, nga naman, niya itong pabation. Diha usa sa katarungan namo nga nagingalan mi nga nag-ingon ka sa panahon sa Biblia walay lapida nga ato pabation. Imo man ning katarungan, Mr. Pabangtiwason Okay. Pastor, as lang ko hakon, ang patay ilubong doon na ba lapida o tumailhan nga mauna siya? O walay lapida o yun kung nino nga dili na mo maghandong sa inyong patay, pero na lapida timaan nga siya na pilde ka sa inyong pakabildo sa PBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises, wa gyud na haipaw ni hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Di makakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. May mga kung naghimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida God. Sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Okay. Klaro, Brad Deber, Brad Ronnie, Brad Ronald, Brad Ronnie, nga sa panahon sa Biblia kuno, walay lapida. Kaya wala kuno'y doktrina sa Biblia nga butangan og lapida. Kung walay doktrina sa Biblia nga butangan og lapida, wapoy lapida kay way panahon sa Biblia nga butangan og mga lapida. Mao na nga nipakita kita og katarungan Nga nasayop siya sa iyang pag-ingon, Reverend, nga sa panahon sa Biblia walay lapida. karon ato pamatudan brother sa Biblia ba kay kung magisgot sa panahon sa Biblia wala man kuno'y lapida tinuod ba brother Dili ka na tinuod, Re. Sa ato pa namakag siya, Reverend. Okay? na ato makita ang Biblia nga atong basahon, no? Oo, ato Ang makita. gitawag og ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan kung sa English pa New World Translation. Atong ipakita no ang hulagway sa Biblia. Image lang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nga makita sa screen. Kana. Okay? No, kini ato pagbasahon, Re, dinhi sa ikaduhang hari
Kapitulo 23, versikulo 17, nagaingon, unya siya miingon, unsa ka nang lapida nga akong nakita? Niana ang mga tao sa syudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nagikan sa Huda ug nagmantala ang ining mga butanga nga imong gibuhat batok sa halaran ni Betel. Unya, nag-ingon ka sa imong pagbandilyo na sa panahon sa Biblia kuno Wala nang lapida. wala kuno ng mga lapida. Muna nibasa mi Bindilyo sa Biblia nga naagyoy lapida. Tao pa sa Diyos ang gibutangan o lapida. Ha? Makita na to. Unya karon kay naaman di ang lapida. Unsa wa lugar ka magbakak niya na. Na karon pagkabasa sa Biblia ay unsa ang gibuhat? Giatake naman niya ang Biblia, brother, nga atong gibasa. Kay ang lapida kuno matod pa niya nga dili man kuno na gawas nga dili mabasa man, dili man kuno ta makabasa sa Biblia nga butangan ang Lubong ug lapida. lubong og lapida. Kay matod pa niya sa panahon sa Biblia, wa mo kuno nang lapida. O niya sa diyang gibasa nato, motong nabati na to kaganina nga ni-counter siya, nga matod pa niya, discretion sa tao, kung ang lubong butang aglapida o dili, pero sa sinugdan, ana, o mayon ka Bindilyo mo, giputol, wala mo na giputol, gikan sa pagtubag ni mo, sa pangutana sa texter, kay ni conclusion ka nga, ang lubong pag nailapida, dili, mao. Mao na imong gibuhian na istorya. Niya atong pagtalihugan ang iyang mga kinaplo o katarungan. Atong paminawan. Pero matong magkita, kung kinsa ginamakat niya, atong paminawan ng tingog ni Pastor Mitchell Bindilyo. Di magkakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Di magkakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Nga dili man yung doktrina sa Biblia nga sa dihagod nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida. Kaya dili man yung doktrina sa Biblia nga sa dihagod nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida. Dili man na mao. Klaro, nga dili kuno ta makabasa sa Biblia nga butangan lagi og lapida ang lubong. Unya klaro kay siyang gibuyan ni Istorya Reverend, dito putula, ikaw mismo Bindilyo nagingon nga ang lubong pag nailapida, dili mao. Mao tong nag-additional din siya og lain na pud nga rason. Nakabati naman nga gibasa na to sa Biblia nga nailapida, mo nang rason nga dili discretion sa tao nga ang lubong butang ang idog lapida. Mao nga napugos ta sa pagpakita ni ini ang ipakita, no? Na ang lubnganan ni Ellen Goldwhite nga naa ang monumento, naapod ang lapida. Kaya giawat man ang naas ikaduhang hari 23:17. O kana Bindilyo niya masakit ra ba ni Sir Reverend? Ngano kuno inita nato si Ellen Goldwhite? Uy, masakit day kano. Wala man nato inite, brother. O ang ato amo lang kang gisupal, i-justify o gipamatud-an nga makaka sa imong gibuhat nga matud mo kung ang lubong mo tungag lapida dili mao mo nang gipakita namong lubong ni Ellen Goldwhite ug di James White kay naa may lapida. Di mo do sa imong rason imong giatake ang lubong sa imong maganon. Kaya nag-ingon man siya na iya ganing gisupak ang Biblia nga atong ibasa sa panahon sa Biblia wala ay lapida nga kay nabasa man di naa na ang lapida sa panahon sa Biblia. Di kinsa magkaroy naghingalan ka kanamo og piki, di kami dapat magpiki, pero question kinsa may nipaka ron aning puntuha. Mo man aron ang paghingalan mo bakakon ka nakaron pinaagi na pag nabasa na sa Biblia Nga New World Translation o bakong kalibutan hubad sa balang kasulatan nga nailapida,
kisi-kisi siya rin. Unsa dayon? Di atong paminawan ng iyang rason kay kini ko ng Biblia. Pagkisi-kisi. Oo, sa iyang pagkisi-kisi. Kay matod pa niya ang Biblia nga ato daw gigamit bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan daghan man kunog sayo. Atong paminawan ang iyang pamahayag. Kaya ron, atong mapatagad sa mga naminaw, labi na sa mga sumusunod niyang mga sabadista. Kay ato gardon, clear sa nato. Taliwala sa daghan yang atake pero di sa tamubiya. Kay iya man i-justify man niya nga wa daw siya mamakat ani. Mutuhakaw mo mong bisag tamak-tamakan ng rason. Printed ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop. Kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Sama sa cross istaka man na dire. Atong himawon atong basahon. Onya, ug mutuo sila ani di ilang tuhan nga istaka na pud ang cross di na po sila mutuo cross. Print. Ngano di ay nga bisag nabasa na unta namo nga naagyod ang lapida ngano man nga imong gisagang bendilyo. Kay di man ka ipakasala og butangan ang lubganan og lapida, ikaw ra kay pagbuton og nakay kwarta. Na kay nabasa man kay nagimo kag dili mabasa sa kasulatan. Nabasa na. Sa panahon sa Biblia, Wala ko'y lapida. Nabasa na. Dali dayon ang tarantado. Kay kanang pulong na taranta, brother. naman na, kadimaon Ang na ba? tawag sa taong na taranta, tarantado. Ingon din siya nga, daghan rin sa sayop ni Biblia ha, kay hubal lang ni sa mga saksi ni Hubal. Sa watchtower lang. Kay sama kuno anang pulong, di man kuno mutuwa ang saksi ni Hubal og cross, brother. Okay, ang mga saksi ninyo bari-bari ng ilang pagtuo, staka mo daw ng cross. Kung diya matod pa niya, damayon pa niya, kita po kuno, di nakamutuo po ng cross, kaya ato man kunong gigamit ang libro o Biblia sa mga Jehovah's Witnesses. Kung nagsulti silang istaka bindilyo nito ubi ang Biblia ha. Kay ang the word nga istaka gikuha nila sa pulong kahoy. Ug wa sila mutuog cross ay mig-amunga aron mahimong bakak tong among gisulti tong pulong lapida nga matupan mo. Sa panahon sa Biblia wala ang lapida. Pero basahon sa nato Brad Ronald, ang kining nakasulat pwede mo gikutluan sa New World Translation kung sa English man, kung sa Biblia nga Cebuano, ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, kining the word nga kahoy asa mabasa. Sa di pa nato ipakita ang kining gitawag og bagong kalibutang hubad nga Biblia, mao man ay isunod natong basa, i-display lang nato pag-una no. Basa sa nato ang King James Version, Brad Ronald. Ani ari po kung pagbasahon dinhi sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24 ingon ini ang atong mabasa. Siya gayod mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Mao ni ang atong nabasa rin. Klaro nga nabasa dinhi nga ang atong Ginoong Kristo, siya daw si Kristo ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas. Asa man ngadto sa kahoy. Mao na ni karon ang basahon Brad Rene. Kung sa Biblia naman, ato makita no kining Biblia karon ang bag-ong kalibutang hubad sa Biblia. Ang gibasa ni Brad Ronald, unsa na pagkasulti Brad Rene? Ang giingon ako na din Reverend dinhi sa molong gyapon nga basahon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24 atong pagbasahon ng Biblia New World Translation. Siya nagpasan sa atong mga sala diya siyang kaugalingong lawas sa istaka. Sa gibasa ni Brother Ronald kahoy man to dinhi istaka na aron kita mamatay ngadto sa kasalanan o mabuhi ngadto sa pagkamatarong o pinagi sa iyang mga labod kamo nangayo. Matinaw, mga mahal namong tigpaminaw. Kung sa King James Version, Badron? Kahoy. Kahoy, diyan gidala ni Kristo ang mga sala sa tao, pinagi siyang lawas dito sa kahoy, sa gibasa sa bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Kadtong kahoy, nga dito ang lawas ni Kristo,
Lansa nga dito sa kahoy, istaka na dito. Basta way sayop, may istaka man o makahoy, way sayop, ana. O, niingon man sila nga ang paglansang ni Kristo dili cross, wa mi labot ang bindilyo. Ila na sa mga Jehovah's Witnesses. Ang ato lamang argumento, no? Nga nag-ingon ka sa panahon sa Biblia, walay lapida na basa na. Pero, unsay additional reason niya, brethren, to justify nga dili gyud siya nagbakak kay aron bang mapamatud-an nga todo suportar siya kay magkutoy man tiyan ug di na suportaran sa pagpangatarungan sa sabanista kay di ka ba manarbaho lagi na salig masuhon dili pares nato mga ministro nga ang mga ministro sa PBC mga malamong tigpaminaw apil sa pagbayad sa radyo Tino Jana Rebelen. yung napamatyan kanina sa introductory sa pamahayag sa usa sa mga ministro si Brother Rini Tilibrico kung sa sila na nagsuporta sa radyo sa pinamungaha butong pinamungahan Cebu. Doon mo nila mga sinahan sa butong pinamungahan Cebu niya. Ang makalingaw, kita may klarong mamuot Rebelen. Sa counter ni Bindilyo, meaning word nga lapida. Ha? Kay di siya mutuo kay ngano daw. Kimato diba Is niya? nabasa naman ta. Gawas nga yatang gipakasayop kaya ang Biblia lagi daghang sayop iya daw yung nag-additional og pagpabutbut kay matod ba niya kini kuno lapida usa ka na ka English word Sama kuno nga makita nato lapida mikir. Kini mo ito baga, wa ka na makakani. Gante nga namakak man kami sa among pagpamatuod diha sa Espiritu Santo. Sa ato pa kay namakak mi, ingon man ka nga wala ka magbakak. Kining imong gisulti tinuod ay mga malamong tigpaminaw katong nanawag diha sa ilang ay kuler niya rin no nag-ingon di dayo gyud nga may gyud kuno nis Bindilyo ba may gyud manulti ba may lati gyud kuno nis Bindilyo mabitan nga ato man si donay texter o nanawag nga si gitawag og ginanay niya. Kung ako no ikaw nga kuler caller i-challenge ko na mo nga Bindilyo nga nanay tanong nga patubag ko nun ipatubag ni sa imong giingon nga may laki ug may manubag mag-English man mo diha unya uyon ka ba nga kining lapida English word na unya matod pa po ni Bindilyo Rebelen nga kining English ug isagol po sa Cebuano sayo na gusto ba na kay nabasa naman ta namo nanay kay anayon mo kanya kung hulman na to ba sulti ni Kuan Bindilyo mabasa naman ni Nay kini ba Nay sayo may ade si Bindilyo mo inahusto ani bisan tuod og giingon nga bakakon granting lang without admitting di ka nang imong gidayo o kinsa may nagdayo dili gini nagbakak sa tanan nga mga nasa radio station badron nag-control mga technician mga nag-manage ng mga subihan palihog ko no ang technician diri sa DXKD igna ko no Pastor Bindilyo kini ba ang giingon sa mga ministro sa PBCM na nag-ingon man kuno ka nga kami ang mga PBCM nga ministro buton o bakakon ikaw man kuno dili butbut kini bang lapida tinuod ba ni nga English ni nga to pamation siya nagisupak niya ang among Biblia kay English lagi daw ning lapida. Okay ato mabinawan printed ang print ani gyud ang watchtower mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop sama sa cross istaka man na dire atong himawon atong masahon unya ug mutuo sila ni ilang tuhan nga istaka na po ng cross di na po sila mutuo og cross unya ang lapida mga kaigsuonan English word mana unya ang lapida mga kaigsuonan English word mana kanami ito makakita kang lapida maker ito na muna nga sayop din ang ibutan ng English sa Bisaya ibutan ng English sa Bisaya kanya ang lapida mga kaisonan English word mana kanami ito makakita kang lapida maker muna nga sayop din ang ibutan ng English sa Bisaya. Okay Mr. Bandilyo Mr. Pabang tiwason to dong kay giputol-putol na mo
ang pag-ingon nimo nga kanang lapida sama anang nakita ninyong lapida maker, ikaw rin nakakita ana dong. Matod pa ni Brad Makarayo. Matod pa nimo nga kanang lapida, English word na. O kay English word ng lapida, sayop nga ibutan sa Biblia, brethren, ang English isagol sa Cebuano. Ngunay, na may mga tawa bindilyo, ikaw mo'y mulugar gyud nga kataw-anan. O nya kanang imong cooler kay ni Dayuman, o yun ka nga kana si bindilyo may mga manubag, o yun ka nga kanang lapida English word. English word na. Sayo po. O nya isagol ang English ug Bisaya. Gitaon mo. Na Unya, iwaso na to. Nga ang punto por punto mo atong gipangita. Wa baka ani magbakak, gihukas na nimo ang imong pagkabakakon. Ni ang atong tan-awon ang iyang rason kay English man kuno na ng the word nga lapida. Karon kay ato man ning sosyon ug ato na pong na-prove nga namakak siya ni Burin, mas ato yung paminawon po. Mr. Pabagtiwas unat. Hindi na kinahanglan. Bakakon siya kaya patalikogan. Nga haron nga ma-prove nga namakak siya, nagig mismo gikan siyang bagi mo bindilyo ni Bud nga ikaw bakakon atong paminawan. Romatus nos ato basahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan. 3-4. 3-4. Wala gayud kinahanglan mami natud-on gayud ang Dios bisan pa kun baka ko ng mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa dahil, ang tarang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Tao. Bakakon ka. Kala po nag-text na to, tao, kabaw. Ay ko, inang manok na nag-text. O nga mo siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tarang tao, o sa gingon, ato masahon. Wala itong klaro na. Sama po na. Ako bakakon ko. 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 Na, di ba ta mapura he said, ako bakakon ko. Kami ba'y naglitok ka na bindilyo? Nganong nabutang na karon? Nganong napamatian ka na karon? Gumikan nga ikaw mismo nag-ingon nga kanang lapida. English word na nabasa na unta sa ang bag-ong kalibutang ubad sa balang kasulatan, matupin mo sayop na additional nimo kay kana English na kanang lapida, nakakita mo na lapida maker, sayop na ang English isagol sa Bisaya, pero matod pa nimo yung kabakakon ko, pero di mo kagbakakon ko imong gi-justify nga gihukas na nimo ang kabakakon ug pananglitag ako pa'y nagsulti ana nagingon ko nga akos bindilyo gihukas na nako ang akong kabakakon pamation na to atong i-justify din og nakahukas bagika siya anya atong pamation. Ningon si Apostol Pablo, Epeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Basa. Tungod na inyo, kasagikan kaninyo ang kabakakan. Ug tinuod kinahanglan mo isulti ninyo mga matag-usa ngadto sa iyang silingan. Kakita mga bahin na usas ug usa. Ipahukas ang kabakatan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaap barwagin, ipahukas ang kabakatan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaap barwagin, gisolo paghapon. Ningon si Apostol Pablo, Epeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Maunin ang ako nahukas, pero sa akong kaatbang gisolo pagyod. Ningon si Apostol Pablo, Epeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Maunin ang ako nahukas, pero sa akong kaatbang gisolo pagyod. Giplastaran mi nimo, pero assuming nga tungod lagi sa among pagwalig Espiritu Santo, bindilyo may bakakon man dami sa among pagwalig Espiritu Santo, di sa ato paning ka gihukas na nako ang akong kabakakon. Episode ka 4:25. Mao ito nga primero lugar imong gipamatud-an nga
bakakon ko. Pero pag iyon mo, gihukas na nako ang kabakakon nako. Pangutana bindilyo. Katong giingonin mo. Kanang word na lapida. English word. English word na. Gusto na o pagsamakap na? Palihog ko no, karon sa programa, katong gitawag ni Bindilyo nga nanay tanong, kinsa patungkulan. Question na ko nos Bindilyo. Gusto na. Tumbaga na Bindilyo. Ano ba? Tumbaga Bindilyo. May manglaki man ka. May magkamulubag. Bilib kita o yang tubagon ang badron. Wow, kanang inyong Espiritu Santo diyan buluyagon. Mayno, bagay na imuhaon na. Maura. Balik. Maura. Kanang matod pa niya hilig og giti. Ang ato bradron nga naging tahuman naman na gitubag. Hindi mo dawaton. Wa may question na na. Kay atong gigon namura ni siya plaka ba sa unaw? Manarong plaka. Ug dunay mga souvenir na pero magaras gani nang plaka, hindi bitaw kantang usahay. Kanang gigon man na bradron nga usahay. Magadamgo ako nang pag-abot sa tumoy kay imong tiawan nagaras man dito kay imong giti nagaras man kundi siya na kinsa ra hilig og giti Gidayon ba niya? Kaya mahilig pa mo bastos din ka na. Kana siya nga mong gigamit. Dili na binastos. Tungod na sa garas nga ang word na gitiawan na balik-balik sa giti. Kung ino mang gidayon ba? Ningon mang gabi nila. Kinsa rin mahilig og giti. natanawa na tunong bago na ihimpro na mo imong gidriban para maka buhat ka o atake nga binastos sa mong magtutudlo. bastos man nga tao niya karon kay ningon man ka nga gihukas nimo ang kabakakon no kanang the word nga lapida English mana imo diyang gikuan lapida maker nakakita mo na ikaw rin nakakita sa may katawanan na pamutan na nanay tano nga gingog nanay kamo nga kulo diya panawag mo tubag ako na kay ibutang tanan na makak man kami walay bakak na kay gihukas na ipatubag kay paka man kami kay piki man mo na giingon na unsa naman hinuning dili piki mo paka man noon badron Sa gitawag nga piki. nakaron kining the word nga lapida bradron kinibay English? Ang tubag dili. nga naman unsay pasyanan Nato basyanan, ug lagi tayo referensya sa pagpamatuod, kining lapida dili English word. niya makita ang libro no niya atong ipakita Ang diksyonaryo nga Cebuano Bisayan, ang English Cebuano Bisayan Dictionary by Rodolfo Cabonce. Kaya alita mo basa sa hubad sa word nga lapida, kung gusto ba gyud si Mitchell Bindilyo, kini usa ka English word. Iplastar ang kining kana ang English Cebuano Bisayan Dictionary narok by Rodolfo Cabonce. Cabonce Usaw ni kaparing Hisuitas. Nyani ko mubasa sa pahina 451 Reverend, ani ko mubasa o mukuha og definition sa gravestone. Gravestone. English word no Klaro kayo, gravestone. So mo ni English word Bindilyo. Unsa gihatag nga definition sa English word ng gravestone sa noun? Lapida. Di close and open parenthesis, Spanish. Canadian lapida Bindilyo, lecturon ka na mo. Ang lapida dili English word, kung dili usa ka Spanish word, di-adapt sa Cebuano. Kinsa na makak? Sa nang pag-ingon nga ang lapida English word. Tinuod mo or bakak? Klaro kayong bakak, tungod kay ang lapida, usa ka Spanish or Cebuano. i-adapt sa Cebuano. Sa ato pa nagkuyog ang Espanyol O kang Cebuano. nga lapida ragapoy tawag no Uhuma dito sa gravestone. O niya ka ng gravestone, Reverend, kay mawaman gyapon ang hubad sa lapida, kaya naman tayo version sa Biblia, ka ng gravestone, synonym sa headstone. unsay prueba Atong ipakita, kay natay laing pong version sa Biblia, Ginis Bindilyo, daghan man kayo sa Biblia sa imbalay, 38 ka version sa Biblia, pero kita di man ta mangambog, pero natay pag-compare sa mga Biblia. granting brethren nga atong Biblia
nga ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan sayop tungod sa lapida nga English word kuno to na di kuno maayo nga ang English isagol sa Cebuano. Asa man ta para dili lugar ta kuha dito brother. Kaya atong i-grant nga ato itong i-set aside ang New World Translation. Ari ta mangita og laing version. Atong i-prove rin nga nasayop ni si Danilo kay naagi lapidas Biblia ug ang lapida sumala sa atong gibasa na dili English word. Okay. Basahon ako ang usa ka Bibliang easy to understand Bible. Klaro kayo, no? Easy, hard, Dili hard, easy kayo. Easy to understand Bible. sa makita nato Brad Ronald, Brad Diber, Brad Rene, mga malamong tigpaminaw. Kung basahon, ang gibasa kaganina sa ikaduhang hari or 2 Kings chapter 23 verse 17 akong basahon sa inyo niini. What is that headstone I see over there? Sagdi lang nga itong pagbasa rin ato lang gikuwang punto kay dito sa New World Translation lapida unya dini headstone na dayon ang atong nabasa sa ikaduhang hari 23:17. Unya kining headstone bundilyo mo nang giuna mo lecturon gid ka na mo kay kada man kang pagpamakak palihog engineer sa pag na to ang referensya ba? Ingon na to differensya lain dapod nga dictionary. Dictionary na po nga kabunsi. naon na po ang Merriam-Webster Dictionary kaya atong hubaron ang gihatag sa easy to understand Bible nga headstone ang gigamit sa New World Translation lapida. Okay niya sa Merriam-Webster Dictionary, mga galag, mga kaigsunan, mauning atong mabasa sa gihatag na definition sa headstone. Headstone. Gingon, noun. A memorial stone at the head of a grave. Usa din ka memorial nga bato riberin, kining headstone, nga naa sa uluhan sa lubong. Unya ang synonyms dayon, synonyms, different word but the same in meaning. Ang synonym sa headstone na ang gravestone, monument, or tombstone nga sa atong nang nabasa kaganina, kining gravestone nga synonym sa headstone gihatag ang Spanish or Cebuano words nga lapida. Mga mahal na mong tigpaminaw, napamatud-an na mo bisag dili pa nato tugutan ang katong gibasa na mo nga ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Naprove gyapon sa easy to understand Bible. Nga na ang headstone gihubad do sa inyong gravestone, ang gravestone lapida. Lapida. Pero unsa yang gingon sa panahon sa Biblia Walay lapida. wala nang lapida matud pa niya. Sa panahon sa Biblia wala daw nang lapida. Napamatud-an ba niya? Wala siya nakapamatod niya na mga mahal namong tigpaminaw. Di mo do reverend kay wala nakapamato na wala kahukas sa bundilyo sa iyang pagkabakakon. Nakaron ngano di ay og unsay iyang rason ngano man Brad Rene nga iya man gyunahuna nga sayop nagpulong lapida kay di balhinta sa ubang hubad sa kasulatan naaman ang headstone synonym nga gigamit na diya ang gravestone Naghihubad ang gravestone lapida. Lapida unya unsa day rason Nga sa man kita ang bindilyo nga sa panahon sa Biblia way lapida. Nga sa matmatod pa ni Rebellion, bisag amo pa ng inisgawas ng New World Translation, mabasa gyapon sa ubang hubad ang easy to understand Bible, ang lapida nga gikan sa gravestone synonym sa headstone. Unsay ilang rason mga malamong tigpaminaw tungod kay kung basahon tong ikaduhang hari 23:17 sa ilang Biblia atong tanawon sa ilang Biblia Atong ipador lugar ni Reverend sa ilang Biblia nga hubad. Brad Rene no ang Biblia niya makita nato nabagid sila Biblia klaro ana ang Biblia sa ubos diyon
Seventh-day Adventist Church atong gipabulda para maklaro nga Seventh-day Adventist Church kini nga Biblia. Unsa di ay nakasulat nganong di siya mooyon sa pulong lapida? Be? Anya din ni Reverend, din sa ikaduhang hari, Kapitulo 23, versikulo 17, ugat ng pagbasahon ng Biblia, ang Seventh-day Adventist Bible, nagaingon, unya siya mingon, unsa kanang monumento nga akong nakita, o ang mga tao sa syudad mingsugilon kaniya, kana mo ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa uda, o nagpaibalo nining mga butana nga imong nabuhat batok sa larang ni Bethel. Ngano katawa ta brother ba? Ngano di ay nga dili sa muyon atong lapida kay sa ilang Biblia ang nakabutang badron monumento na. Pero mentimanan nga ang monumento basta Biblia ang hisgutan badron maura na ang synonym ana headstone or lapida. Mao na, gibasa ta man. Pero matudan man na to. Dili man na kanang lapida kay unsa na? Patupan na English word ang lapida. Sa to, ang ilang Biblia pabor sa monumento rin. Dili maayo nga ang English isagol sa Cebuano o Bisaya. Nakaron ang pangutana, Mister pa ba kami ang mubungat niya na? Makakon ka? Sa Biblia naman, Brad Ronald, unsay gisgutan sa Biblia, Brad Ronald, kung ang usa ka tawo masakpan sa iyang kaugong kita pa ba'y maghungit-hungit niya na? Aniarib, akong pagabasahon din sa nakasulat sa Hug, Kapitulo 15, versikulo 5 hangtod sa 6, ingon niini ang atong mabasa. Kay ang imong kadautan nagatudlo sa imong baba, og imong gipili ang dila og imong gipili ang dila sa malimbungon. Ang imong kaugalingong baba nagahukom kanimo og dili ako. Oo, ang imong kaugalingong mga ngabil nagpabatuod batok kanimo. Mga mahala mong tigpaminaw kung balikan nato pagbasa, gibasa ni Brad Ronald ang Biblia yun, kay ang imong kadautan bindilyo, way mabasa ang bindilyo. Pero nganong mapamatud-an ikaw nagatudlo sa imong baba og imong gipili ang dila sa malibongon. Kadang lapida English word mo na ingon ka limbong na ang imong kaugalingong baba nagahukom kanimo og dili ako. Oo, ang imong kaugalingong mga ngabil nagpamatuod batok kanimo. Unsa man ang mga ngabil nga nagpamatuod batok kanimo, natong pakalingugan ba? Okay, di na kita. Unsa daw siya? Atong paminaw. Giapil niya ang iyang kauban bedron. Sikat. Ikaw Kathleen. Tawo ka? Ikaw sa day, ang tarang tao, makakon. Makakon. Ikaw sa tarang tao ka, kamaw. Tao, makakon ka. Kana po ng text na to, tao ka ba? Ay kung inang manok na nag-text. O nga mo siya tao, makakon siya. Ako, makakon ko. Nakaroon. Ikaw, Sister Kathleen, tao ka. Kung tao ka, baka kung ka katong atong texter. Tao to, ingon ang yang gipangutana ba siya ambot naglibog na pud hilo na dugay Lisod pud kunog manok. lisod pug manok Dili tao ang kung gid siya nga tao makakon po. makakon ako pa nimo nga texter ay nalang pag ang kung tao ka oy ignalag baka ka kaya ron dili kami mong bakakon kay ingos bindili bakakon ka na nadugay natabla bakakon ko unya ang Biblia ningon ang imong kaugalingong baba naghukom kanimo og dili ako o ang imong pang mga ngabil nagpamatod bato kanimo unsa ingon ka bakakon ko kami ba nag-ingon ana dong lisod pag ingnon ka na mong inday kami ba nag-ingon nga bakakon bakakon ka wala ikaw mismo pero bisag mo ingon nagbakakon ka klaro kaya unsa man itong lapida the word lapida English na makapamatuo di ka bindilyo ha naitano
nanay Tano, matod pa ni Bindilyo. Palyong ko no, i-question ko no na niya. Asa man ka, kay maing laki man ka ni si Bindilyo, kay nahimo ming dili maayo gumikan sa among pagpamatod sa Espiritu Santo. Namatod pa niya. Namatod pa niya, piki. Oo, niya. Ni ang baladlunganon. Ni ay gituhan ni Bindilyo og si Bindilyo nga dili baladlunganon. Hilabihan nga makaparamas-tamas o makabungat o pagbinastos. Gikwestiyon namo hangtod karon badron ang giingon sa ilang basahon. Mga hitabo sa katapusang panahon nga gidili ni Ellen Goldwright ang pagbinastos. Unsa madaning bastosa ang gidili ato sa basahon ba doon pakita sa kamera no? Kining basahon ba doon nga Kining basahon nga engineer mga hitabo sa katapusang panahon og imo ning ma-flash sa screen. Nga basahon ako nga dunay pag kana na lang. Okay na. Basahon na to. Pahina 75 mga punto lang matod pa ni Ellen Goldwright. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag simulat. Pangutana Bindilyo, nakatuman ka sa sugyot sa imong agalon nga si Mrs. White nga dili magamit og mga pagpamulong nga binastos o mga pagpamulong nga makapasakit. Kay kung naa sa basahon ba doon, Balaon man kuno sa basahon kung nasulat sa basahon ng mga pulong nga mga binastos. kung ikaw bastos ka Bindilyo, basahon pa ka, wala na'y mabasa nga Bindilyo. Iris na. Nag-iiris na ka. Kung gisulat ka sa pisara ba doon, ipanas na, wala na'y Bindilyo, no? Kita mo na kay di man di ay na binastos ng imong gisulti. Paano ko na pagtubag? Unsa nga pulong? Unsa nga pulong di ay nga binastos ang gidili ni Mrs. White kung isulti harang mahibalo ang mga tao nga kana di ay mo binastos. Kung atong hulman ang iyang sinultan ba doon nga nanay, nanay Tano. Nanay. Kisa pa to, tatay. Ipangutana ko na, unsa man dahil ng bastusa ang giingon ni Ellen Goldwright sa inyong basahon nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gilitok Dili na bastos. Napa yung buboy sa istorya Biblia nga kinang napulong na berginan. Unsa man nakabastos na berginan? Wa ka maikog sa imong tapad nga babae. Kaya ato i-challenge. Ingna ko nun ng iko. Na berginan ba ka? Ingna daw. Kung ganahan mo na. Sige. O kung sa reaksyon sa imong tigbasa nga babae, ingna, na berginan ka? Ay, dili man ka na dautan. Di mo ka na bastos para di mo? Nakaroon. Niya. Ato nang napamatud-an nga sa iyang dapit nga siya ra nag-angkon nga bakakon, no? Badun. Ako nagapit. Ang Biblia, di na daw mister pa nga laing tao pa ang moingon to siya nang sulti. Ato ganing giprob bisag wa pa siya moingon bakakon badun, makapriba na ta pero katong imong mga akusasyon man amo man ang matubag pero nganong amo sa ning gibalik gyapon. Kaya nag-ingon man ka nga, wala ka nagbaka. Nakaroon. Pero niya, doon na ba'y ikapakita na to, Brother Ber, nga gitawag o proverbial sayings. Naa ba, Brother Ber? Nakared. Ito ikapakita. Unsa man, atong ipakita sa screen. Morning hulagway sa nagnanaway sa atong magtutudlo ng murag kwaknit. Gwapo. unsa daw? Sa bibig nahuli ang isda. Unsa man ato sa tanawon? Oy, Ito nagisgot mag-isda, di na taga. natagaan man. Unsa imong gibasa, Brad Deber? Sa bibig nahuhuli ang isda. Unsa tawag ana? Taga na siya rin. Tagalog. Tagalog. Proverbs, no? Proverbs, Anapong taga. Ano mong di matagaan? Ganun siya nga, Nakahukas na kuno ko sa akong pagpamakat. Asa kayo nakahukas? yun siya nga, ang lapida. English word Na, Sus, pisting. di ko na maayo nga ang English. Isagol sa Bisaya. Kaysa yun na. Karon, yatake na po niya ang ilang basahon ba doon? Yataki basahon na to. Mga hitabo sa katabusang panahon, matod pa ni Bindilyo, kanang English, Hitabo gid siya ni ining hitabo, panahon. kunting pagkatumanag yun, kanang English, di
man na pwede isagol sa Bisaya, sayop man na isagol sa Bisaya. Inyong libro ba, tanahan ka pa pa magsagol ang English o kang Cebuano. Pahina City, gingon. Sa matag tapos, sa matag pamahayag, among gibutangan og timaan sa mga gikutluan, uban sa pitsa sa pagsulat o pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White. Amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes. Nagsagol na ang Cebuano ug Bisaya. Karon ingon mga binilyo, sayop ang isagol ang Cebuano ug Bisaya. Yan yung libro ni Linggol White, imong giatake sayop dahil ni. Ikaw mismo po sa mong kagulingon, naani mo ang pagka-sayop kay mag-in-English man pud ka, nagsagol man Bisaya o English. Libro pa ni siya, brother. Wala na. Kaya kaya siya, di maayo na. O, di na unay kagaron. Ha? Unya, unsa to atong makita? Niyaw, ang gisgutan sa gibasa ni Brother Ber. Balikan to good katong proverbial sayings. Matagalog. Panglas ni. Okay. Kaya ni kay makita gyud nga nataga di ay. Yeah. Atong makita Brother Ber. Unsa na Brother Ber? Tagalog Proverbs. Unya, Sa bibig nahuhuli ang isda. right ba? Abi na ko og barilis ba? Okay, dako-dako gyud taga-apon. Okay, mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigalan, mga kaigsunan. Among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan tuod kay miabot naman ang oras. Sundan lamang kami ninyo sa sunod pa natong mga pagtuon sa uban pa niya mga katarungan para mahibaw-an nato kung kinsa gyud o unsa ang mga ministro sa PBCM dalag pangatarungan o magpamatuon. Sa ngalan sa magtutulo, Master Tomas D. Eugenio, sino kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O, ginusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kamimingan hangtod sa sunod ngayon sa samang tatna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.